kita karon sulod sa Bantayan Parish Museum tungod kay dinhi sa mismo nga museum adunay importante kay nga bahandi nga dinhi ra gyud makita niining museum. Mao kini ang mga dibuho sa Stations of the Cross. So Trice, unsa may imong ikasulti bahin niining importante kay nga bahandi nga inyong nadiskubrian dinhi sa Bantayan Parish Museum? Kining mga dibuho, no? Kani sila importante, kani sila 15 ni sila ka Mysteries of the Holy Rosary. Unya, siguro sa tanang mga parokya diri sa Cebu, kita ra gyud naaani diri sa atong museum sa Bantayan. Kani sila naani sila sa 1887 inventory. These are more than 100 years old ang kaning mga paintings. Kani siya ang ilang medium nga gigamit ani is kanang kuan oil unya mo ni siya kung atong tan-awon karaan na gyud kay siya. In fact ang uban ani nangagisi-gisi na naguhay-guhay na ang naa sa kilid. Oil on canvas, no? Oh, oil on canvas. So, ang likod ani niya, ang material, panapton gihapon. Oh. Kunya, if you notice, ang iyang text gani nga gisuwat sa ubos sa kada mystery is still in Spanish. Like for example, kani siya, El Segundo Misterio Gozoso de la Visitación de Nuestra Señora a Suprema Santa Isabel. So, tanawa, if you notice, ang Santa Isabel kay mura na siya text message kay YBL na lang, no? So, which means nga this is the second joyful mystery, which is the visitation of the Virgin Mary to her cousin Saint Elizabeth. Ang imong tanaw niini lokal ni nga painting or gi-order sa Manila or unsa man na? Kita wala na gyud ta kahibaw ani kung kinsa gyud kahi nagbuhat ani, but most likely wala siguro ni siya gi-paint diri sa Bantayan. Ang ato ra manggong nahibaw-an base sa 1887 inventory nga naagid ni siya 1887 siya naabot diri sa naabot diri sa parokya. Makita nato ang dokumento di ato siyang makita ang inventory na ana siya karon sa atong archivo de la parokya. Siguro ato siyang pwede tan-aw nato siya unya. So pila ni 15 ni kabuok. Kano sa ni last nabutang dito sa sud sa simbahan? Last ni siya gigamit mga 1980s na, but sukad adto gisud na lang siya sa kanang kuan mga parador ba kay nangagisi naman siya. So remarkable kay ni basig retouch ni kanunay kay wa man mo fade. Actually wala gid ni siya gi-retouch niya, ang ato lang gid ani gipanalipdan lang ni nato siya, gisud lang gid nato siya sa kanang mga kahon diri kay aron dili siya mabasa. In fact gani karon nga gibutang diri siya sa museum may pagkaumog gani siya, which is actually dili maayo. So naay plano nga i-display ni eventually i-conserve. Yeah, naatay plano ana, but as of the moment wala pa manggod tay resources sa atong museum. So for the meantime ato lang sa nang gikuan giset aside, pero hopefully kung naay mga donors ato na ning mapa-conserve siguro. Higala, dili tanang bahandi, patay o nuara sa atong mga kagikan. Doon na sa tayo mga nahibiling mga buhing bahandi. O karon atong mga sinati o makahinabi ang usa niini nga niya din sa Bantayan. Si Maning Tinga, anak ni siya ni Antonio Tinga nga sa una mo'y tigbuhat sa mga pasos. O ang kining abilidad iyang napasa sa iyang anak. So Manong Maning, pila na magkakatuig kulit? Pagkamatay niya, bali, ako dahil nakasunod na niya sa iyang trabaho. Pila imong panuigon natin? Mga 22 siguro ko atong igayon na. Before ana, wag ka mo kulit? Wala pa. Tabang-tabang lang ko niya. Mga retouch lang, usa ka ng mga pintal-pintal lang sa. Pero kulit, wala gid ko magagi pag kulit. Unya, iyang mga trabaho, mao nang ubang mga pasos nga, gamiton kada, unsa ni, Biyernes Santo. Huwebes Biyernes Santo sa Bantayan. Na ba siya natrabahong uban gawa sa naadaghan to siya na trabaho sa ubang dapit. Ang uban sa naduna na gani siya na kuan sa gawas, ang uban nanda sa gawas na trabaho. Ikaw nasa kay mga natrabaho dito? Na ko'y paso sad nga na trabaho napuno din sa Bantayan. Kanang kang Mr. Desamparado, Fifth Station kanang Simon Helps Carry the Cross. So, kahoy gina solid? Oo, magyapon, santol. Kini karon imong gitrabaho,
mga Stations of the Cross, Oo, gihapon, Station no? of the Cross ni siya. Ibitay ni sa usa ka kapilya. Oo, para sa kapilya ni. Dinhi sa bantayan na po. Oo, sa bantayan na. So, kada usa ani pilay balor. Mga 3-5 ang buok ani ako pangayo. Kompleto siya. Inig-deliver nimo limpyo, naipay limpyo color, na. kompleto siya. Unsay material gamit ani? Santol ni nga kahoy. Mausa na nga material gamit sa imong Oo, aban. mao sad na amo gigamit aning mga paso. Nganong santol man? Dugay makuha ng santol kanang dili siya anayon, Kini kanang Santo Rosario ni siya. Santo Rosario. Oo. So apil lang iyang Base base no, iyang kuan unya na siya gunitan nga bata o kanang Hesus bata. Kristo. So imo pa ning gitrabaho Oo, trabaho. Kini pila man ni siya kung magtrabaho. Kana siya 10,000 dana bisti. Apil na best Oh, niya. mauman sad na ipangayo siguro sa Siburon. Mo ni imong mga galamiton no. Mo ni ruminta sa ako pa ni amahan ng uban. Asa imong amahan pa Oo, ni. iya pa ni tanan mga Kining santo ninyo mao na iyang usa ni trabaho. mga katapusan Oo, niyang gibuhat. Oo, mao na sa usa sa iyang trabaho. Kaning nga abilidad sa pagkulit imo ning nakatunan sa imong amahan. Oo, sa Gitudloan gyud kaniya actively or sa pagtabang-tabang? Oo, sa niadto iya gyud kong tudloan pero usay sa una bata pa man ko murag di kay ko interesado ani. Oo, Magtapos-tapos nga trabaho. Nya, Maglaag-laag sa ka. magdagandagan ko sige basketball. Oo. Kung mapreserban ni matago ni siya, matipik og ayo. Minsan pag wala na tas kalibutan, makahinumdom pag sila. Oo, kuan may numduman gyud og kinsay naghimo. Mausad na sa imong amahan, no? Oo, mao na Makaila sa pa ang amahan. mga tao. Oo, makailan na Sa sila. grupo na aga buhat. Oo.